Good morning partner. Kumusta? Happy Saturday sa tanan. And karong adlaw partner, doon nami sightor sa Camellia. So ingani man gid atong kinabuhi sa real estate, no? Kinahanglan gid ta nga mo trabaho, mukuyog sa mga agent, mo tubag sa mga inquiry para siyempre maningkamot man gid ta. Abangi ni nga video tiwasan ni kay tagsara ko mo vlog nga mo sightor kani kay medyo exciting, no? Kauban na ako si Ma'am Dayna. Unya tanaw na to ang balay. Kani nga balay o kani akong gipost nga balay. Tanaw na to sa actual. Nag-prepare nami, maligo na ko si Mami, hapit na akong magligo. Ako na po din maligo kay muadto nami sa opisina. So kita taon niya ha. Kung bago pa lang ka sa channel, subscribe and click the notification bell button kanang all para ma-update ka sa atong mga vlog kaning sa mga about sa realty business na to. Okay partner, salamat. Kita-kita unya. Ayan, partner. Nakama na tagigo, no? Prepare na ta. So, siyempre, para sa mga agent, no, dapat naka-pulo, naka-shoes, naka-pants, shoes, para presentable ta mag-atubang sa atong kliyente. Mahaw lang sa amin, gamay, marga na dayon. So, breakfast, oatmeal lang partner para dili kay tamo-tamo. Walker oats. Ali, mahaw. Okay partner, padong namin sa opisina. Gawat na dito si Ma'am Dayna. So kita-kita taon niya. Buhay Realty. Hello mga partner. So na si Ma'am Dayna mo ni mugay dito sa kauban na mo sa GMC, no, sa atong company. Mugay dito sa Gran Europa sa Lamiran, no? Lamiran nga subdivision. So nana ang buyer ito. Siguro magawat-huwat taga dito ra dapita. So abangin ninyo ang among sightor dito para makita po ninyo ang site, ang view sa atong house nga i-sightor karong adlaw. So proceed ta. So partner, nanata diri sa Lamiran morning balaya o atong sudlon dito ang bayan. So inside the subdivision na siya, sa Lamiran, Gran Europa sa Camellia. Yan. So atong sudlon. Yan partner, nakita ninyo ang inside the house. So,
So mo ni siya ang among ginasighter ni ma'am sa among buyer. Yan. Okay. So what do you think? Comment down below kung unsay nakita ninyo ani nga balay. Right. The community is very peaceful, oh. So atong kanon kung unsay decision sa buyer. Okay. Yan lang. Okay, so nahuman na ang among site tour. So nakita niyo partner katong video sa sulod sa balay din ang good news pa gyud kay kaning atbang diri nga balay kani oh. Pabaligya po sa muas tagiya. So ana lang. Solid ba de at least na napatay lain nga option nga ipakita sa buyer tuhod. So okay. So wala antay laing buhaton ani, proceed ta sa opisina kay na pa orientation dito. Okay, thank you. Thank you. Salamat sa pagtanaw ani nga video. Don't forget to subscribe, click the bell button ha. And next video amo pong ikuan sa inyo ha ang mga gani atong pangbuhaton sa realty bay ngani magyud ng site tour ana. Enjoy kita na itong mga view sa mga balay ana. Mo ni atong kinabuhi partner sa realty. So bye. Bye sa ma'am. Bye. Don't forget to subscribe. Okay, ay kalimot ha. Okay, next. Bye.